Maayong adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Mark, taga Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibantayang fish pan sa akong amahan sukad pa sa tuig 1996. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mularga na unta ko sa syudad para mo eskwela. Wapas papa? Ambot, asa na rong imong amahan nga dugay mang nauli ron. Tuwa pa karon siya sa fish pan sa iya nga gibantayan man no. Kay ako na lang hapiton dito. Aron makapananghit sab ko niya. Ay, murag ang imo na rong amahan na nagkagulkol sa silong. Naunsa man kani nga nadugay magpauli. Siyo, kalam gud sa imong pangupang. May gipamati ka pa? Wa man. Oh, unsa man di ka nga luya man kang niabot. Dugay kapag yung nauli din isbay. Unsa man mogikan ka na, Mark? Opa, mao nga nangita ko nimo aron makapananghid ko nimo. Ay, Mark, tarungan ng imong pag-eskwela, ha? Kinahanglan mo tapos ka. Kay wa na ko trabaho. Ha? Unsa? Ngano man siyo? Ay, nadugay kog uli kay nagmeeting pa mi. Ipatawag mi sa nagduma sa napukay hektaryang fish pan nga akong gibantayan nga hunungo na ang operasyon ini. Dili na sila magbuhi og bangos. Unsa? Oh, Mao na isulti sa tag-iya. Asa man di siya nga hunungon man ang operasyon sa iyang fish pond na maayo man unta ang dagan ini. oy, mo ato man kuno kini sa gawas. O morag ato na mupuyo. Wa magkukusukad makaila o makakita sa tag-iya ng fish pan nga akong gibantayan. Ang iya lang sinaligan nga nagsulti nako nana. Mao ba? Unya, kinsa na may mubantay ana? Basin pwede ra ka makahangyo sa tag-iya nga mobantay lang gihapon ka sa fish pan pa bisan og ilang hunungon ang operasyon ini. Kay kung moadto gid siya sa gawas, kinahanglan gid nga may mahabiling mobantay gid ana. Ay, unsa on lagi na ako paghangyo nga wa man ko makailas tag-iya ana. Mao nga Mark, tarong gyud eskwela ha. Ug magdagino ta sa atong natigom hangtod nga makahuman ka og eskwela. Pa. Mao ba? Buundang makako eskwela ini, Brett. Uy, ayaw eh. Usa ka tuig ka pinabiyay ko ang nimo. Wa man kay trabaho sa papa. Mga basin makaundang ko. Wa man kakapaundang nga sa mong papa. Wa man hinuon. Pero aswa pa sila si mama o papa igasto na ako, be. Oh, as long as wa ka prangkay ni papa nimo nga paundangon kag eskwela. Oh, ayaw pagpakawas paglaom eh. Makahuman ka na lagi eskwela, Mark. Bren. Ma. Uy, nauli man din ang anak kong gwapo, nga professional na hapit. Puhon ma, hapit na gitahon ko magapasuan ni. Si papa ma? Ay, to sa fish pond. Ha? Nagusto mo siya dito nga. Wala naman kasi trabaho dito. Ay, ang buto ng amahan nimo ay. Padayon mangyapong ni report sa trabaho. Nagbantay mangyapon sa fish pond nga iyang gibantayan. Bisag wa na kini mga buhi nga mga bangos. O wa na say mo sweldo niya. Unsa?
May mingaon man ko, Mark. Bisan dili ako ng yuta. Nagbantay ra ko ni ana. Pero samtang maglibot-libot ko bantay ana, giisip ko na nga ako ng lunaa. Giampingan ko kita. Ngumao nga, padayon ko pa kining gibantayan sa mga tao sa gawas nga dili gyud makasud sa area. Pa, Kung naa pa ron tatay kwarta dong no, lami kay ipadayon og buhi niya ng bangos aron mapahimos lang paghapon ang fish pan. pa. Tuig 1996, diha nagsugod ang akong amahan og bantay sa napo ka hektarya nga fish pond. Nagdawat ang akong papa og 3,000 matag buwan nga sweldo sa pagbantay niini. Apan tuig 2000, nahunong ang operasyon ini. Wa nay gibuhi nga bangos. Ang among nahibaw-an nga milarga na sa gawas ang tagiya niini. Sukad adto, wa na magdawat si papa og sweldo. Apan padayon niyang gibantayan og yatiman sa akong amahan ang maong luna para dili madaot og dili mapasipadaan sa mga tao. Unya, Congrats, anak. Nakahuman ka ra gyud sa imong pag-eskwela. salamat pa. Salamat sa suporta og mga tambag. Og niya, nakalampos na gid ko. Nalipay ko anak kawa ko di mo pakyasa. Bisan sa akong kalisod kay wa ko tarong income matag buwan pero nakahuman ka ra gayud. Og tungod sa na sa paningkamot nimo pa. Oh, nakahuman ka. Bisag wa na sweldo si papa nimo anang iyang gibantayang fish pond. Oh, maayo man pud og kana ray gisaligan. Maka pamanday man sa tagpanagsa o magpalimpyo sa ilang uman ako. Makakwarta gihapon ko. Og mao nang nakahuman gyud ko pa. Og karon, kamo na sa si mama ang akong serbisyuhan. Ako na sa mo trabaho. Og magdawat na lang niya mo sa akong sweldo ma, pa. Tinuod nak. Nan asa ka man gusto manarbaho. Gusto ko mo abroad ma. Unsa? Sa abroad? Sweldo no sab nako din sa gawas. Magkapadana sab ko na lang magpapa sa Pilipinas. Karon human ako half-bat makig-video call ko nila magpapa. Kimingaw na ko nila da. Hi na. Hi ma. Ang ayanan niya sa kwintas nga akong gipalit niya, Ako gyud nang gisulob nak. Kay kun makig-video call ka, manita ka man dayon asa ang akong kwintas. Kasi nagtuo ka ba nga akong gifrenda? Mama, oy. Wa ko magtuwa na, ma, oy. Ang ako ba nga ba si mawani na nimo? Kay limtanon ra ba ka? Oo, mapod gani. Mga ay ka naghubuha ha, aron din na mawani. Ay, bosig maputol kun masangit, oy. Nya hadlok po kong malablihan ko kung isulob ko ni kunulak ka ako sa gawas. Na, imo ra din ang gitaguan? Ay, badas papa? Ay, may toyo di ito nimo ang imong amahanak. Unsa man? May igo naman gud kuno siyang natigom ba. Ug muhangyo siya nimo nga papunan ang iyang kwarta. Kay gusto niya nga gamiton og balik ang fish pond. Siya kuno ang magbuhi og bangos. Ha? Pwede din naman. Kay wa na gyud taon gud magpakita ang tag-iyaan ng mga fish pond gud. Sayang kuno oy kung mabakante. Og ning bag-o lang, may mga nangangkon nga maoy tag-iya sa fish pond.
Apan, wag yun sila ikapakitang titulo. Unsa? Sukad maundang ang operasyon sa 10 hectares nga fish pond, wa na gyud magpakita pang tag-iyan ini. Apan, ning bag-o lang, may mga nagpaila kuno nga mo'y tag-iyan ini. Nagpakisusi na kubahin ini. Ug mao'y sulti sa uban, nga dako na kini og buhisanan o posibleng bawiun sa gobyerno. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsaon na mo pagkahibaw sa tinuod nga tag-iya sa yuta para mapangitaan namo og paagi nga makontak sila? Sa pagkakaron, daghan man mo angkon sa yuta pero wa sila'y mapakita namo nga titulo. Ikaduhang pangutana. Pwede ba namo mapatsik ang titulo sa yuta kung kinsa gyud ang tag-iya ug asa masad mi moduol para makita ang titulo? Ikatulong pangutana. Kung pananglit mo balik ang tag-iya sa yuta o kuha og balik ang yuta, pwede ba nga makapangayo og bayad ang akong papa sa mga katuigan nga among giatiman ang yuta bisan way income? Ikaapat nga pangutana. Naan ako karon sa abroad o gusto nako nga gamiton ang fish fund para na-income ang akong papa ug ang among pamilya. Na ba mi katungod bisan dili amo ang yuta? Ikalima o katapusan. Daghan ang nag-ingon nga dako na kuno og buhis ang bayranan sa yuta kay wa naman kuno mabayre. Og naami nadunggan nga pwede sab kuno kuhaon sa gobyerno. Pwede ba na, attorney? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Mark. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako sa ang inyong mapaminaw diri sa kahanginan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag o problemang may punto legal. Of course, naagihapon ang ako ang partner nga si Dr. Obra nga muhatag og tambag para sa punto medical. Muna ayaw na pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naaputay postal address ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, punto legal ta karong adlawa ang ato ang letter sender tawgo nato sa pangalan nga si Mark. Kabahin po ni Yuta ang iyahang pangutana, no? Una niyang pangutana, unsaon kuno nila pagkahibalo sa tinuod nga tag-iya sa yuta para mapangitaan nila kuno og paagi nga makontak sila. Sa pagkakaron daghan man ang muangkon sa yuta pero wa sila'y mapakita namo nga titulo. Ang kanang title mo nay tawag ana owner's duplicate copy. Original owner's duplicate copy. Nganong duplicate man? Kay na may original. Asa man na makita ang original? Ngadto sa Register of Deeds, no? So di ninyo masubay dinha ninyo makita sa title nga naa sa Register of Deeds kung kinsa gyud nakarehistro ug ang mga pangalan ug tag-iya sa yuta. Or pwede pod ninyo i-check sa tax declaration ngadto sa syudad or sa munisipyo kay naa pod na siya didto. Consistent man na siya supposed to be. Kung unsay ngan nga nakabutang sa title, mo pod unta na ang ngan nga naa sa declaration, no? Sa buhis pagbabuhis pero usahay tungod kay wa pa nabalhin ang titulo kay mas dako magasto, usahay ang tax declaration la ilang pailisan. So pwede pod na nimo ma-check ang tax declaration, no? So at least masubay na nimo ana diha pinaagi ana. Ikaduhang pangutana, pwede ba namo mapacheck ang titulo sa yuta kung kinsa ang tag-iya asa man sad nimo duol para makita ang titulo? Like I said, of course, pwede kayos nga tanan. Adto ta sa Register of Deeds, no? Kay sila mo'y nag-keep na ana nila ang mga records sa mga titulo na naapod sa titulo na kabutang kung kinsay tag-iya sa yuta. Secondarily, pwede sad nato ma-check ngadto sa munisipyo or sa syudad, sa City Assessor's Office or Municipal Assessor's Office or Provincial Assessor's Office
ang tax declaration para atong matan-aw basin na ay mga pangan nga wa sa titulo nga naapod sa tax declaration para mas wide ang ato ang pagsubay kung unsa o kinsa unsay status anang yutaa o kung kinsa po'y tag-iya nagyud anang yutaa. Ikatulo, kung pananglit mo balik ang tag-iya o kuhaon balik ang yuta, pwede ba makapangayo og bayad ang ako ang papa sa mga katuigan nga among giatiman ang yuta bisan walay income? Kung naagid mo gipagawas og napalit gid pud ninyo ang kaning maong yuta, pwede ninyo magpa-reimburse mo kung mabawian na mog titulo or katungod anang maong yuta, then kihanan iuli pod no sa katong nagbaligya ninyo anang maong yuta, katong fund. Naanak ko karon sa abroad ug gusto nako gamiton ang fish fund para na-income ang ako ang papa ug akong pamilya. Naa ba mi katungod bisan dili amo ang yuta? Okay. Ang atoa lang yung tan-awon ani manggod is ang nature manggod of the property. Ang imong giingon nako fish fund ni siya. Ang akong pangutana, no, kabay kay dako-dako baya pud ni gyud nga yuta, no. Ang akong pangutana kay usually ra ba fish pond kasagaran ana ang tag-iya kay submerged man na in water unless private ni nga tag-iya, meaning gihimo man-made ni nga fish pond ba. Kung dili na siya man-made, ang kana ng mga submerged water nga giabangan giisuhan tag foreshore lease sa gobyerno, pwede ra gyud na nga i-assign sa tag-iya, pero ang tag-iya bayaan na ang state, no. So tan-awa lang ko no kung unsaon na ninyo pagsusi, i-check na lang ka na sa munisipyo or sa syudad ba kung asa na ang maong yuta para ma-check ninyo na aman na sa tax declaration nakabutang kung naisuhan ba na o foreshore lease niya. Kung kamo na ginagamit ana, pwede man na nga i-forfeit sa local government unit sa katong ilang giisuhan niya, ihatag nila ngadto na lang yun ninyo kay para kamo na yun ang legal nga mogamit mag-abang anang maong yuta para magamit po ninyo, of course, as a fish fund, ha. Daghan ang nag-ingon nga dako na daw og buhis ang bayranan sa yuta kay wala daw mabayri og naamin na dunggan nga pwede daw kuhaon sa gobyerno. Pwede ba day na attorney? Like I said, kung sakto ang ako ang pangagpas kabahin aning inyuhang nature of your property, which is a fish fund, kasagaran manggod sa property ana foreshore lease ra gyud na, meaning wa gihatag ug wa gibalhin sa gobyerno ang titulo, gitagaan lang mo og higayon nga makagamit anang maong yuta mo na lease, gaabang mo anang yuta, pero exclusive nga inyo hapud na. Pero tungod kay ang tag-iya ana gobyerno, at any point in time na amampud na sa agreement nga kung gamito na, pwede gud nilang mabakwi ninyo. Now, kung pananglitan kay di man gud klaro kung kamo pag tag-iya, mola ni ang duha ka situation ha, kung for sure lease. Now, kung kamo inyo gyud ni ang yuta, meaning naka-title gyud sa inyo ha, inyo gyud nakapangalan, unya pila ka tuig na mong wa kabayad og buhis, naa gyud nay proseso gitawag sa gobyerno nga kanang lien or levy. Meaning to say, sa panahon nga mag-assess na ang gobyerno, padag national government, pwede pod og ang local government unit. Kaya ang local government unit na amampoy gahom nga mo buhis, kanang gitawag nato nga real property tax or realty tax, kanang gibayad nato gani kada tuig nga naay discount basta kanang January, February gani tamang bayad. Okay, so muna siya, no. Ang ako alang concern nato ani is this: kinahanglan nga mubayad gyud ta kay kung dili gani nya pila ka tuig na tang kanang delinquent, pwede gyud na bakwion sa gobyerno, pero di ba gyud na hatagan baya gyud mo, dili na dali-dali ha, dili na ingnon nga wa ka kabayad og duha ka tuig, dili dugay-dugay gyud nga panahon ug naapoy proseso. Tagaan mo og notice of assessment, tagaan mo og higayon para mo bayad, tagaan mo og higayon para mo check ug mo protesta, ug even tagaan mo og higayon nga muhangyo nga makabayad lang o unya di lang nila bawion ug di punta mo patuo, that is the time nga kuhaon sa gobyerno ang maong yuta nato. So dili dali ang ako mas maayog inyo na lang i-check, no, magpa-assess mo and check kung pila gyud inyong bayranan nya, makahangyo man gani pud mo kanang gitawag nga compromise agreement nga madata-datahan. Basta naa lang gyud nay movement na bayran lang maski gamay og hinay-hinay, di man na i-levy or ilien sa gobyerno. Ha, hinay-hinay lang good, no?
obligasyon man gud nato ang pagbuhis, no? So dili pud ta mo mulimod sa ato ang responsibility sa pagbayad og buhis kay ang kanimang taxes mo ni atong gitawag nga lifeblood of the government. Pag sige tag reklamo sa panahon nga way ikahatag nga ayuda, nya namayad tag buhis ning declare tag sakto sa atong income, di ba? Kung mo demanda no sa gobyerno nga muhatag nato og ayuda, siguraduhon pod nato nga ning hatag pud ta sa ato ang sakto pod nga contribution. Ana ra gyud na, no? Okay, that is how government funds work. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka awe. First love never ever dies. That's why I'm still in love with you. Close and look into my eyes. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini makang kaagi. Ako si Athena. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. First love never dies. Forever together and we said goodbye. Never really said it's over. First love never dies. Youth is wasted on. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awe. Ano pa na siyang kaagi karon magkining usa ka babay nga taga Kulan, Davao del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Athena. Dali part, dayon dire. Salamat, Bart. Kinsa man ang kauban ni kuya nga lalaki? Atina, Kuya! hat di mi og snacks dire be. Aron makasnack ni akong amigong gwapo. Oh, sige kuya! Asa man yung ibutang ya? Diha lang. Uy, bay. Imo na rin manghod. Ha, laila sa ko, Oo, di ay no. Si Atina. Aday, akong amigo si Jason. Hi, day. Hello. Gwapo ni kag manghod, bay. Ops. Ayaw nagtripingi ang bata ha. Bata pa na. Son, ni Amerika sa amo. Nas kuya ni mo? May gilakaw mo to si kuya? Aw mo ba? Oh, nagdam lagi kag galon, day. Magkuha kag tubig. Oh, Kuyugan na lang tayo, bay. ha? Ayaw lang, oy. Sige na, good. Ikaw ron, uram kag dimigay. Ako daan ang galon, bay. Sige na lang, oy. Wa man mapakita si Jason ron. Ay, naunsa man ko eh. Gimingaw naman hinuon ko ni Jason.
ka, day. Naunsa ko? Na-inlove na tingali ka ni Jason. Saba, uy. Ingon good ka, nga mingawon ka ni Jason kung dili nimo siya makita. Nga sa ato pa, na-inlove na ka niya. Mao ka, day. Mo gina, day. Ya, wa naman lagi ko makakita ni Jason nga manhi sa ato. Uy, wala mas Jason din eh. Hain mo din siya, ya? Niya itong lang dapit kay nanarbaho. Ha? Naunsa ka, uy. Ano nagilak-hilak mo ka diha? Ambot, day, uy. Gisakitan mo ko pagkibawin ako nga. Wa naman din si Jason din sa ato. Tuwan ako rin laing dapit. Nanarbaho. Day, Gusto ki kasi yung mag-iingon, day. Na-inlove na ko ni Jason. Athena. Kumusta naman ka, day? Okay na ko gamay, day. Hinahinay na akong gikalimtan si Jason. Maugid, day. Ayaw sige ko na niya ato, eh. Dili bitaw mo uyab. Ang kuyaw, o ikaw rin nakagusto niya. O niya si Jason, wa makagusto nimo. Gusto ka, day. Og angay na nako siyang kalimtan. Ha? Si Mark? O, day. Huwag nang regard si Mark nimo. Mao ba? Naingon na ba to siya, day, nga mamisita siya nimo. I love you, Athena. Oh, Mark. Manay tinuod. Sa una pa ko ganahan mo. Karoon ko maghigayon ng pagsultin mo ini. May paglaom ba ko, Athena? Day, nga nung wa man nimo sugta si Mark. Abot, day, uy. Dili naman hinoon ko ganan mag-uyab-uyab. Ayaw ana, day, oy. Kakuyaw ana, og matiguang daga ka. Ako pa nimo, imong sugton si Mark. Aron hingpit ka na nga makalimot ni Jason. Tinuod, Athena. Kimo akong gisugot. Oh, Mark. Uyab na ta. Abi mo, lipay kay ko. Imong gidawat akong gugma. Ayaw ba ako pasakiti, Mark, ka? O Athena. Ako isati mo. Ikarod yun ako mahalon og walay lain pa. Tinuod ni nga akong nahibawan nga uyab mo ni anang Mark, Athena. Oo, ma. Buwagi na. Ma. Buwagi siya kay wa ko makauyon anang tawana. Daghan ko og nadunggan nga dili maayo anang Mark. Maong buwagi siya. Maluoy ka na ko, Athena. Ay, kubuwagi. Sorry kayo, Mark, ka. Dali unta ako makikbuwag ni mo, pero lisod bagod kaayo. Way gusto nga akong pamilya ni mo. Maong kalimti na lang ko. Athena. Luoy ko ayo si Mark nga imong gibuwagan day uy. Nagsigilog inom-inom. Wa ko'y mahimo, day. Lisod basag kaayo ko na ako supakon sa mama.
Gilaay naman hinul ko pundo din sa amo eh. Malanghit ko ni mama eh. Nga manarbaho ko. Asa man ka manarbaho? Sa Davao City, ma. Maayo dito kay namo ko'y daghang mga igaagaw. Nala, sige. Ikaw ang mag-ego. Pag-amping baya dito, ha? O, ma. Uy, ang ako madaining gwapang igagaw mi abot. Ikaw, gid kaw. Magwapa ka ron. Ikaduha ra ko nimo. Ay, may kinasaro ka din sa amgaw. Mangita lagi kog trabaho gaw, uy. Laay magigisi punto sa amo, good. Way problema gaw. Tabangan ti ka nga makasudag trabaho. Salamat, gaw. Dali aras panahon, uy. Wala lang ipaw, eh. Duha nang di ko kabuan din sa akong gitrabahuan. Hello, Atida. Mapuli na ka? Oh, Dave. May babag mo ko yung kunin mo? Okay ra. Basta dili lang kapakugos. Ingay ka, Dave. May isulti ka na ko. O, sa di mo isulti? Ay, nagkasuko ha. Ha? Nga naman? O, sa di mo isulti? Sabi mo, sa sige na ito ko'y guyo ba? Na-in love na ko ni mo. Dave. I love you, Athena. May paglaob ka ko ni mo? Sorry kayo, Tifa. Pero, friend lagi na nga ako mahatag ni mo. So ay labon ko. O dili mo work, pwede naman nga, imo kumbuagan. Dave. Sige na ba? Sugtan ako. Sige. Sugton ti ka. Pero ug, dili gani mo work nga itong relasyon. Buwagan ti ka, ha? Sige, okay na ko na. Unya, usaban, uyab na ta? Ha? O, sige. Uyab na ta. Yes! Pila nakabuan sa katikauyab ni Dave. Pero hangtod karon, layo rakit kayo akong pagpati niya. Si Jason naghihapon ang iasa kung wala ako na. Athena. Sorry kayo, Diva. Dili ko gusto nga ilaro na ko akong kagalingon. Pila nakabuan ang nakalabay sa kata nagkauyab, pero hangtod ron. Wagid ko mo pati og ugman nimo. Okay na, okay na. Dili ba miingon ako nimo nga kung dili mo work ang itong relasyon, pwede na nga, ibo kong buwagan. Okay na, nagkasabot ako nimo. Salamat, Dave. Pero, friend lang yapon ta. Uy. Okay, basin di ay dili na ko nimo makita mga pila ka adlaw. Asa man ikaw? Mupauli naman ko sa among dapit. Sige. Pag-amping siya mong pagpauli. Kumusta naman ka, day, oy? Maura gihapon, day, oy. Unsay maura gihapon? Nga nisamot makakagwapa nga dito ka og Davao City. Ikaw kita, eh. Ay, day, may ibalita day ko nimo. Unsa man na? Nauli naman si Jason. Ha? Niya na ko doon sa bahay nila ni Jason. Magpaatbang na ko din eh. Maayon to makita na ko siya, uy. Malipay na ko kung makita na ko ang lalaki nga akong gimahal. Love, palihog ko sa kong supply di that I read. Kinsa? Babae
babae nga namintana sa ni Jason? Yara, oh. Paray ko din sa akong asawa, eh. Dili. Miniwa na si Jason. Sorry kaayo day ha. Ni diretso magud kaglakaw pag ingon ako nga nauli na si Jason. Wa hinon ko makasulti ni mo bahin niya. Day. O katong babae nga imong nakita silang Jason. Mauto ang iyang kaipon. Mao ba, day? O, nya, okay ra ka day? Okay ra ko, day. Nagkalitan lang ko. Nagtuo magud ko nga ako makita ang lalaki nga akong gimahal si Jason. Dili man, day. Day, kinahanglan maka-move on ka na, uy. Kay minyo na ang imong first love. Oh, day. Never really said goodbye. Never really said it's over. First love never dies. Gisagitan ko sa kuna sayran. Kung may kaipon na dahil si Jason. Sa pagkakaroon, may nanguyab na ko pero wa pa na ko sulta. Idili pa na ko kaya nga masoro og bakang relasyon si Jason paghihapon ang niya sa kong naon. Dinhi na lang po to, dagang salamat sa pagtigadin akong tampong. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Athena nga taga Kulan, Davao del Sur uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan First Love Never Die. When I saw you, I could hardly speak. First love never dies. Maybe youth is wasted on the young. Ang mga kaagi kibata nagduwas sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinatuhi, nga naglibot sa sakam. I-address lang nining talamanon, hantimanan sa Sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Babagay pada sa Hantimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, dagang salamat sa inyo. Never really said goodbye.